sara ka, kumo ni mo rin. Wana, lukapal giday na. Ay, siguro kayo. Bisag tayo po na ako sa stasyo. Wagin siya daganan ako. Walo para na ako si Anel. Kamod yun na si Siyuta. Nya, kanusa man ang inyong away rin? Karong sunod semana. Ana radiya sa may bagahan. May kay dakughawan. Ako rin ang ipahibaw sa tanan. Kana, nindot na rin. Mga na akong gusto. Mupusta dyan ko ni mong dako na. Kana, isyot ang imong pustanil. Isyot. Kay sigurado kitang daog. Kumusta, Baygoryo? Okay ra ko, Daddy. Uhahay. Uhay. Di lang sa siguro kumuduwa sunod adlaw kay di pa maulan na ako mga bagtak. Mao ba, Daddy? Sige. Paway lang una. Wala problema, Daddy. Oy, Greg! Naaman lagi ka? Ay, may sayog-yog kulit. Kay, gikan mong kong nag-jogging. Nag-jogging? Jogging. Nag-jogging day kagikan, Greg? Ay, lain po'y ato ba? Saan? Naalagid akong poster diha sa bakahan. Ha? Unsa nga poster lita? Boxing kuno tay. Uy. Tasyo versus Renato. Ha? Wait! Mag-boxing si Tasyo o Tasyo? Renato? Maumay akong nabasahan. Wait! Naamang gani ang naon ni Tasyo o Renato. Karon ko na ng pizza 15, alas 3 sa hapon. Rasta sa hapon. Uy! Kainit ko, Dana. Ana dahil sa bakahan nila himoan? Kuno? Apag ka mga tunto. Nga nila, eh. Nindot na. Tanaw na to. Kinsay man laki nilang duha. Kana mo nindot. Uhahay. Siguradong daw din das na to, anak. Daddy ko. Ari ko posta ni Renato. Sigurado sab ko nga kanang malukapag na stasyo. Oy, dili baya sad bintahaan si Tasyo, Greg. Kay? Taas bayag barog si Tasyo kay ni Renato. Pero ha. Uhay. Mas bingklog lawas si Renato kumpara ni Tasyo. Uhahay. Tinod na. Kompleto pag yun na sa vitamins. Sige pag yun nag-exercise na to. Bisag taga pagpartida sa Tasyo, oy. Yay. Di siya kadaog ni Nato. Pus na pasyo. Una inhale, exhale. Pasyo. Jumping rope ka sa apa. Diyan ako. Ay, mura magparinir. Oy, Glenn, ha? Dalets. Hala! Hala. Exercise day mo? Ay, Glenn. Hi! Kanindot good ninyo. Apil mi be. Dali. Apil mo exercise. Bitaw Tasyo, oy. Ni Ami kay makichika rami ninyo din, he. Tinuod itong magboxing mo ni Renato? Ulit, tinuod to. Karong pizza 15. Sunod simana, alas 3 sa hapon diya sa bakahan. Kamon. Kompleto man. Kuya, wag na nato siyo. Pila man na karoon ang boxing ninyo? Kuan, 12 rounds mga kana. 12 rounds kana, 12 rounds. Sulti pits. Kana, 12 rounds. Tama. Ay, 12 rounds. Pero mo punan ni mong 0, ma 1 to 0 na. Pero 12 rounds ra gina, ha. Pero, kuha ora nagsegundo ni Tasyo. Tikayaan din na sa lato, tikayaan na. Ay, ako may nahadlok ninyo Tasyo, oy. Mauna. Hadlok si ta anak. Ayaw, mugadlok na ulit sa... Kikinis Tasyo. Forbida, happy ti mapakli na. Ligon kayo na ligon. Kipul-il ka na. Pam kita lawas ini, Matsu kapito kayo ni. Matsu kapito. Uy, Tasyo. Kinahanglan nga di ka magpaigo sa imong naong, ha? Itsuraan baya ka kumpara ni Renato. Come on. Amo ka bala ka, Glenn. Let. Kay maning kamot yung kung nga mudaog ko ini. Come on. Mupusta baya minimo, Tasyo. Saba ka diha gaw, oy. Pusta good taon. Mura sa kagdunay ikapusta da. Mupusta lagi ko. Kung dunay makipustaan na ko. Pusta mo, Glenn. Kay sigurado yun, mudaog mo. Aray yun mo pusta ni Tasyo. Siyempre. Ano gibi mo pusta ninyo? Today, Let. Pasensya na nga. Huwag ko kasuri sa inyo gapon, ha. Namatade ko ituyo ni mo. Nalimot nung kuda. Unsa may imong tuyo nako Tasyo? Kuen ba ka ng... Double yun. Maningil ang tako. Maningil.
Unsa may imong paninglon Tasyo? Kuan god kanang ay katubang imong saad ba? Nga unsa? Katugod. Ay katubang imong giingon nga muhatag kag premyo nga kiss. Hala, no? Wa pa ba mo ma-champion ha, Tasyo? Di advance. Advance. Wala. Mas gawan tayo advance, ha? Abi mangguna ko kusara ka game. Dili, oy. Inig ka-champion ra ninyo. Wala, champaraduhan ni mo. Champaraduhan laman na. Apraduhan ni mo si Oy. Double L sa kiss. Kakis lagi nga Lolita. Sobra po niya sa kiss. Ala! Sa kanila pipito? Nala! Subos, please. Joke na to, Delit. Abito, karong sunod si Mana, ha? Biyernes, pizza 15. Ayaw mo kalimot, alas 3 sa hapon. Tinudan na idaning inyo na to. Olo, magbuksing mi istasyo. Nya. Sa may paminaw ni mo, kaya na ni mo stasyo. Oh, kaya kayo. Di abtan og first round. Di kauman og first round. Sukara pog mamumo na siya dito sa bakahan. Ayaw pa kauaw na to, ha? Ayaw gyud pa kauaw. Nanaw biya sila si Lolita. Mawitaw akong gibutangan gyud og poster lo. Aron daghan ang makakita. Pagkauwawan ako na estasyo kay bugiro kay dako. Anya. Sa may inyong kondisyon ko mapilde ni mo siya. Lo, sultihan ti kasinood. Ako na siyang gipapirma. Na kung mapildi siya, di na siya mamisita ni Lolita. O magpalayo na siya. Mao ba? Oo! Ako nang gituyo para nimo. Kay sigurado man yung mapildi siya nako. Kanya! Ganyahan ko ang kondisyonan na to. Kung mudaugan ni ka, hatagan ti kag dakong premyo. Nya, pero may mong ihatag na ko, lo. Hatagan ti kag 100,000. Oo! Maya ko na lo. Ya pamansab kay bonus. Kapila may bonus na ko, lo. 50,000. Sa ato pa, 150 ang tanan. Oo. O sige, okay kayo na, lo. Okay ko na. Siguradong daog na yun tayo ni. Basta na ko nga. Maluka pa siya. Di ni mo pabtunog second round. Sure ball, lo. Sure ball. Og, aron masiguro na to ang kadaugan. Kinanglan nga di ka mo kumpiyansa. Magpalig-on pagyug kag maayo. Ay, sagdi lang ko. Pasagdi lang ko, lo. Witan rin na ako, stasyo. Saliring lagi na dayon. Nga, ako mo to daw niya mag-diskarte. Aron masiguro yun na to ang kadaugan. Oy, Toribia. Nahibaw ba ka nga magbuksing si Renato o si Tasyo? Oo, nakadungog bitaw ko. Kanus aman daday. Inig pizza 15, alas 3 sa hapon. At to dapits amo sa may bakahan. Sige. Mananaw ta ana ha, daday. Uy, di lang kay mananaw ra ta Toribia. Uy, mamusta ta. Sige. Sige mo pusta ta. Anhita pusta ni Renato. Uy, ayaw. Oh. Renato kay pildihunon kay nagdagway. Oh, asam dita mo pusta day? At tugtid ni Tasyo kay taasong na tao. Nga, di sa banga ba? Nga, porma pagkaglawas. Ay, dili lang ko ni Tasyo, daday, oy. Uy, Mas type man ako si Renato, good. wala no? Oh, ikaw. Ikaw. Tutang na lang magpustaan ay. Oh. At to kanina to niya ako ali kong Tasyo. O nya, pila may atong kasado? Tag 5,000 ta. Dako, agod ana. 3,000 lang, uy. Age. Gege. 3,000 lang. Larga! Nako'y painom mo siyo. Para makusgan og mayo ang imong kumo. Nako'y painom ni mo. Ha, isang napits. Nimbinto ko rin tambala para epektibo ka na, epektibo. Aha, dili na double L. Dili. O siya lang tambala. Di na makahilo, di na makahilo. Dili. Sagol-sagol na ni siyo. Uy. Mo ni siya. Naan ni siya ay abdo sa bitin. Yawal siguro. Abdo sa bitin. Pagka-double L ko na nagot. Tapat na. O siya apdos biting. Palausaw na ko siyo, ha? Sige. Sige. Mag-explain ko rin mo anang tanan, ha? Abdo sa bitin.
Ihi sa ilaga. Singot sa sigbit. Unya, napagibihod sa tilapia. Double L. Double L. Pagkaluslus. Matay, Pits. Mura masarugi mo kung hiluan ng laki, ha? Dili lagi siyo. Tarong na, eh. Sali lang na ko, ha? Huwag ko magtiyaw, ha? Di lagwan na, di kuwan na. Mura hinanggaw ng imo, ha? Bitaw siyo. Git komedyahan. At ikaw komedyante. Pagka-double L yun mo. Oh, come on. Hilti kayo ang mga sagol ini. Kanang sama ng... Nay, gabon! Gabon! Kabantay ka ng gabon? Gabon. Oh, bata ganit. Igod sa ng Jibri Gabon, nada. Mga kailong. Double L. Double L. Sagbot sa elipante. Nasa ni. Ha? Dahon sa bila-bila. Ana, bila-bila. Bila-bila. Amos, di na bila-bila. Kuhan mo na, bikang-bika. Ay, nahidahon sa bila-bila. Ala, balik-balik yun ay. Yan, nasa ni limonsito. Nga pampalasa. Limonsito. Tempat, Pits. Kuhan, Pits. Di lang kuhan na, Pits, eh. Likon mo kudaan, Pits. Oh, come on. Uy, hala. Ay, makiinlap ang tingin. Pinakuro pa. Mura mas paparuti. Sinang daday man na. Bitaw. Nang daday! Nang! Tasyo! Ala! Paparuti. Ako, Nay, na ako'y tuyo ni mo. Pangat sa ilong. Kariyot, Nang! Kariyot na kay manaog ko. Oh, come on. Unsa may akong ikalagad nimo nang daday, Dads. Nang Dads. Dads. Ay, kalami! Ikagad akong tuyo, show. What? Lingkod na rin. Sitting down. Sitting down. Lingkod na yung kabus na mong lingkuranan na. Sitting down. Ay. Oh, come on. Thank you. Natusok ko. Ay. Nasugsog ang lubot. Natusok akong labot. Ay, kanibang ni Agyog Koron. Kay excited kay ko sa inyong away ni Renato. Oh, nibo na si Dekanan? Oo. Oh, come on. Uy, ako pa. Nabaniog kay tanan ng inyong away. Og gusto nako, anak ko mo pusta nimo. Aw, ana! Aw! Ay. Sigurado yun, yan. Daog na gana ng daday. Sigurado. Oo, dag-agitasyo ha. Kay hatagan ti kagmiron. Miro, mau ba nang? Oo. Oh, double L. Oh. Come on. Abini mo. Ah. Nagpustaan na ibig turibya. 3,000 ang pusta. Uy. Unya, makipustaan na sa Felix nga kung ba na? Nga. 5,000. 5,000. Oh, 8,000 tanan. Oo. Ay, 3 o 8. Unya, no. Hagdun sad nakos apiot. 5,000 sad. Asyaro. Dako na niya kung daogan na. 3,000 na. 3,5. 3,8,5. Ala, nagana din mo kwarta nang oy. Pagka-double L. Dagan, oy. Kung doon na'y makipustaan na'y nako, no? Kanang kutob-kutob sa 20,000. Ako ning isiyot. Isiyot na kung tanang kwarta parang tasyo. Nakog si Isyot nga asawang Isyat. Pagitahan ti ka kontra lang. Oo, basta busukol pa ko og 20,000, ha? Pila may ako nang Dads. Ay, hatagan tay ka og, kining. 5,000. Uy. Yamat. Sugot ka. Basta Yaman. sigurado ang mudaog ka. Uy, salamat kayo nang Dads. Oh, come on. Kini kay Dads, good Kanada, lipay na kay kuha na ng Dads. Pagka-double L ko ni mo. Ay. Tagay sa bunya kong meronang. Gigi. Gaan ti kag 2,000. Basta mudaog lang yun, ta. Oh, come on. Kanya. Stretching. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Push up, listen, push up, right? Ito, kumanay na, push up to 20. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sige, paspasi. Para, unalo. Uy, naglo. Naila ba ka Tasa. na, oh? Tasa. Oo.
Trapuhi una ng imong mga singot na to. Salamat, Toribio. Hoy na to. Dag-abaya gyud taon, ha? Kaya nagpustaan na ibigay ming daday. Ha? Nagpusanay din mo? Oo. Og diha ko pusta nimo. Unya to asad siya pusta ni Tasyo. Uy! Saan na murag nabali na da? Dapat to ang kapustantasyo. Unyas ng dadayan na ako. Uy, kalain ko di mo na to. Adto man hinuon ko nimo papustahon sa pildihonon. Ari yung ko pusta nimo kay dumadao gud ka. Ay, Toribia, Oh. Minaw. Anong adto man mo pusta si daday ni Tasyo nga luyat man kayo to? Ambot lang niya, Gregi. Luyat. Ambot lang niya. Pila may inyo pusta? Tag 3,000 mi. Wa? Aba, mo ko'y laing kwarta, maura man na. Oh, porbida. Na si daday. Hatagan na ko siya 10,000. Unya, ara siya mo pusta ni Renato. Uy, unya ako, ha? Tana man noon. Hatagan sa ka 10,000, pero adto ka pustan Tasyo. Oh, kalain ninyo, Gregi, uy. Ang maayo hinuon, no? Hatagi na lang ming duha og 10,000 ni Daday kay Ay. adto mim manghagad sa lain. Ha? Dili na lang may magkontra ni Daday. Oh, Kana na lang. dala sige. Mas mayo pa. Sige. Akong pahibawon si Daday. Felix, sildo man ron nimo, Felix, no? Oh, kay nga naman di ay. Mangayo ka nga naamang kay imong kagulingong sweldo. Hindi ko mangayo, Felix, oy. Huwag good taon. Makipustaanay ko nimo. Ausa, Karaan. makigbusanay sab ka. Oo, siyempre. Asa ba tapos atas ni Tasyo o Renato? Pas kang buang nga gid nimo idaday. Oh. Pulos lamang ikasugal. Anas mo na huna ba sugal na yun? Naba ka diya, Felix, oy. Sige na, God. Lingaw-lingaw lang. Diko. Nga pila metro kasado. Bisag, Unsa? tag 5,000 lang ta. Tay. Uy, Lolita. Unsa guna inyong kalaki diha unsa tay? Singano ko tay. Lolita. Oh. nahanggaw naman. Ay, naimong nanay ay. Gusto siyang makigpustaanay nako. Apil ka, Lolita. Kalain ninyo na uy. Uy. Magunay mo pinustaan na ang kwartaha, uy. Uong lain naman uon. Wa manay kaso, Lolita. Kay tutal, kining imong amahan. Di naman na siya muhatag na ko'y kwarta. Mas may pang magputaan na lang ni. Sige. Oh, Okay rin na ay, Lolita. Kay aron ba, Okay ra. kanang iyang kwarta, Oh. maari sa ginan nato. Ha? Kay sa iyang isugal sa lain. Na, ambot lang yun ninyong duha. Hala. Basta para na ako, dili gid na maayo ang inyong buhaton. Di na maayo nang gibuhatin nyo ron. Hala mo. Asa mo ka? Kuloin. Uy, kuloin. Oh, kuloin. Ay, ge, ano na lang. Felix dapat ako'y mo puput sa tong kasado. Ako'y mo kupot. Kay aron, white trampas. Wah, mana imong timanan kedyo? Ang imong footwork, punching combination, o ang imong discardis magdipinsa. Mura man ipakyaw. Oh, come on. Gamitan na ako og pinapakyaw style. Kana! Pakyaw style. yan na. Dili inadlaw style. Mana yun ay kayo na nga makabawas ka nila na to sa iyang pagdaog-daog ni mo. Oh my God, sa nga akong lipok. Batay, wa na sigurado yung muyak ka na sa inig kay gawin eh. Oh, come on. Kaduhan na siya mabilde. Ha? Double L. Toyo ko. Ha? Tunsa ka? Tuo ka, walhon. Toyo ko. Kana. Pero malipat sa ini akong wa. Aw, siguradong sakiki siya ini. Tanor man ako. Oh. Di ka ba manukmag sa nato? Asus, noon sa nais ng baga na nga murag ambot lang ang kumo ato at asa pa ingo wakasabot ka sa padong. Nakasumagay naman niya na siya sa una. Sa una? Oh, gagmay pa mi. Bagay niya na noy. Tangmay pa mo. Mura mo ginako sa migas. Kana. Dubulel. Kinsa may way bawat ninyo? Kinsa man? Aw siya. Mura mo na way buot ng bag. Sigurado yung muluka pa na. Oh, dagan kay ko style na gamiton no niya pitch. Kanang makalitan siya nigtugpas akong mga kumo siyang naong. Pero yun na siyo. Yun na pa. Oh. Kinsa maging marepere dahil ninyo nga. Di mo tumusugod si Renato kung ako'y marepere ninyo. Oh, may dagan. Importante ba ng represyo?
Ato unya to siyang sabuto ng balik. Hinoon. Namay daghan diya ba? Ana man si Noy Dolpo. Bantay ka, Noy Dolpo. Noy Dolpo. Si Noy Pudol. Noy Pudol. Noy Dolpo. May mga mukoy may umanok ka. Mo na itong repair yan. Kuya. Mo na repair eh. Kuimi mo na. Oh. Pwede sir, pwede. Basta patas lang mo repair. Okay ra na. Anya, pwede man sa si stack. Tumatay kang stack. Bisakin sa pitch. Bisakin sa basta kung ato mayunan. Mayo! Oh. Uy. Mayo! Uy, kinsa naman sa drug tingo nga pagupag. Urang si Noy Felix, dakat. Ay. Unsa naman sa kay tuyo. Come on. Ha? Alasyo, atong kanawgon. Lingkod. Sitting down. Lingkod ni Felix. Sa mong kabos nga lingkuranan. Sitting down. Salamat, Tasyo. Double L. Ay. Sa mga kalagad ni Monoy. Ako na eh. Ha? Niagyo ko, Tasyo, kay nako'y importanteng tuyo ni mo. Sige na. Saman. Mahitungod ni sa inyong umabot nga boxing ni Renato. Wow, double L. Nga naman tayo, Noy. Ay, kuan ba? Ay, ato-atol niya. Abi ni mo, akong daday, Oh. nagpustaan na eh. Oh, nagpustaan na rin mo, Noy. May pusta ka na ko. Why? Gusto ko daw. Ay. Huwag ko pusta ni mo. Oh, hay. Dahil na. Pero, buhangyo ako ni mo kanang sekreto. Kanang walay mo kanang sekreto ni. Oh, come on. Double L mo, Noy. Ngon sa man, Noy, ha? Muhatag ko ni mo 2,000 basta magpapildi lang ka. Ha? Sekreto na to. Magpapildi ko, Noy? Unyang huwatag ka na ko 2,000? Oh, Tasyo. Papildi lang ko. Oh, hay. Double L. Double L. Tapa. Pitang libo ko nila. Ako na minaw, magyod ko. Magpapildi ko tungod lang 2,000. Sekreto man eh. Ha? Pilam na imong gusto. Pasensya na ka, Noy, ha? Uy, mo na yung gusto. Purag imposible kayo nang may taboda. Dako kayo may kasado ni Renato ini. Kung mapildi ko, siya ko'y akong pusta. Siya ko eh. Oh, siya ko'y. Dako pili siya ko eh. Nga magbabiko ako may tuno. Kuha ka lang, pilam na inyong pusta sa duwa. Kuha tag 5,000, Noy. 5,000. Tag 50,000. 50,000. Kana, Camille. 50,000! Oh, ay sa iyo siya mata ni mo mahadlok tag suwawa. Kadako ko di ay. Ha? Naday mo anang katidara. Uhahay, nalimot ka. Sponsored by Pipito Maninoy. Pipito. Tinaw na, Noy Felix. Double L. Kung nagawa ni mo, Noy, arin lang kapusta na mo. Kay siguradong daog ka pa. Ayaw atong Renato kay pildihunon kay to. Napildi nas basket niya, mapildi bas boxing, kaduha mapildi, double L. Uhahay. Los. Pila magil ka porsyento nga mo daog ka. Siyota. Yoy. Pida din si Lexpe. Huwag ako yung pugutan on, 100% na eh. Kana? Kabot ka kung si 100%? Sabot. Ikot, 10% naman, ibawan ko ni mo. Sigurado yung mudaog ko. Ha? Unas tanan, first of all, tagas ang akong kasway. Ha? Kita ko? Bugbo magkaitog kamot si Renato. Tinod na. Muram to binde. Mao. Uhahay. Uhahay. Bitaw sabno. Dapi. Sambrom. Dako kay binta si Tasyo ni Felix, oy. Mao. Og dawas pa na Noy Felix. Lexpe, ha? Noy Lexpe. Proven and tested na kayo ning kumuha na eh. Ha? Siguradong malukapa yun unya si Renato inig kaigoy ni. O kamaw. Ay, boy no, sige, shoota. Ako una. Shoota. Tasyo ba, Tasyo? Mag-istorya na tagbalik. Uhahay. Okay, Lexpe. Ha? Basta Noy, ay kabalaga. Isyot na lang na daan ang imong pusta pabor na ko ay siguradong murdaog yung ka. O kamaw. Wa pa day ka mulakaw, daday. Ay, karon, mapadong na ko, Felix. Nga naman di ay. Kuan ba? Doon ako isulti nimo. Sigurado na magiging ka nga
adto ka pusta pabor ni Tasyo. Oh, sigurado. Nagpustaan na yun na ta. Di na gyud mausab ang imong huna-huna. Ay, di na. Ang mga sugarol Felix, kung utsay ilang gipustaan, di na gid na mausap. Baya, no? Nganong mutan naman ka nako, ano? Ang ako lang ba? Basin og mausab ang imong huna-huna. Agoy. Naibaw ko si imong hunahuna, Felix. Ikulbaan ka, no? Aron ka masayod, Felix. Sigurado kong mapildi ko na si Renato. Huwag ka makabantay linaktan na nato, ha? Nga murag kumong-kumong. Pero, daday, wa ka makabantay nga bingkol kay og lawas si Renato. Bingkol, good taon. Mas bingkol pa stasyon. Unya, sakto pag barog. Ha? Kadang suwang ni nato kung maigo nas kumultasyon, sigurado yung matulilik na. Bida, no? Gikulbaan ang ano. Klaro Ambot kayo. lang. Clarix na kayo ng luspad na kapilis. Bebe. Ambing na. Ihatag na lang ang daan akong imong 5,000 kay sigurado mapildi na gyud ka. Daday! Wala. Hayo! Uy, Si Turibs. nanay. Si Turibs. Ang imong amiga nga liwat nimo. Oh, ay! Toribia! Dali dayon. Dayon na Rebs. Dali, Rebs, ali. Mayong buntag ninyo, Daday, Felix. Mayong buntag sab. Ayong buntot. Toribia. Sa'yo lagi ka to, Rebs. Ay, sayo gyud ko. Gabi pa man unta kumuanhi din pero ay wa na lang kumudayon oy kay mahadlok ko gabi imulakaw. Anya. Utsabay balita. Ha? Gipangita na ko ni Goryo dito. Ay, na ako'y good news ninyo, Daday. Hala. Utsa man na ang good news to, Rebs. Minaw lang ko. Minaw mas Felix. Minaw lang ko. Adi, para ko na nimo, Uy, hala! Kwarta! Para imo na. Gihatag na ni Greggy, Daday. Chismil na. Ulo, kanindot ko din. Ay, grasya, gika sa langit. Uy! Ay! Ninduta ko Toribia. Ha? Ang ako de, ang ako. Ay man. Uy, wa makilabot, Felix, good. Ay gano wa mo kilabot Toribia. Ngano si daday raman. Abi ninyo, Daday, gihatagan ka anak ni Greggy kay gusto niya nga adto ka mo pusta pabor ni Renato. Unsa ti ay? Uy! Ako mo ang ngayong hatagan ni Ana. Huwag ka masayop kung hatagan na Toribia. Pabor, bego ko rin na to. Pabor, bego niya. Kumutagad anak ni. Tapa, ragon to, Rebs, ha? Sige. Ilang gisultihan nga nagpustaan na ita. Ay, uy! Maubitang gitagaan kag Jismel kay di sila gusto nga adto ka mo pustas pikas. Kinahanglan nga arita pusta pabor ni Renato. Pero, to, Rebs. Ay, Ay, patay-patay pag-iubo na no ako. Ubulia. Dawatan na lang na, Daday. Dawatan na lang, gud. Bahala na kag unsaon na nimo. Kung pangutan-on ka di Greggy, ingna na lang nga ni bali na ka. Hoy! Di na mahimo. Kinahanglang ako'y mo dawat ana og dili ikaw daday. Basta ako di ko mo... hilog ka na diya, Pelets! Ako tagdada. Hilog ha? Nga dog ikaw may magdawat nga ako may gitagaan. Unya, pabor kan kasyo. Nga do bande pabor ko. Uy, Toribia. Daday. Ay, nagsaba. Ato-ato na ni. Toribia. Ingna lang nga ni pabor na ko ni Renato. Sige, Daday. Wala problema, Daday. Sige. Basta di ko kumagagal. Musumbong ko ni Goryo. Di na maayo ang imo daday. Ha? Tikas-tikas ang imo ha. Kasi ba yung gusto ni Bob Felix dakat? Ha? Unsa? Gusto ka nga kita na lang magboksing? Uy. No! Kahagara, ha? Ako ni hagdo ng boxing. Ya pili kasado. Tagad. Wata to ni butang ka. Isiyot! Nang tanang ni magkwanta! Isiyot na! Kadiktik kasi bugan! Oy. Nag-away naman hinuon mong duha, Daday. Hanggaw na... Para, una, be. Para. Sabuti na lang na ninyo. Para. Kung mag-away mo, adto na lang muskama pag-away, oy. Ang bugiro ng tawhana! Kalma lang, Daday. Bida. Kalma lang. Ayaw mo pagsumbag kay. May istorya naman guda ninyo sa mayong paagi, God. Uy, Felix. laban. Ikaw ha? Musumbong-sumbong gani ka! Makita unya nimo ang scattered! O bitaw. Musumbong man yun ko ba?
Kitang scatter na ni. Ay, sus. Ge, tanaw ta ha. Kung mahibawan lagi nako. Ha, mahimo gyud ning playing suster ang akong kubo lagi awa. Oy! Ha? Wag yung kumadlo ka, daday! Uhay! Ay! Ago! Kaya na ko lang mong pugaling mong flying saucer! Ha, sige, sige! Hagitan lang unya ko, Dok! Gusto naman kondisyon rin. Kondisyon kay pirmi akong lawas na yun. Nalipay sab ko kay suhitom sab day si Lolo og mga teknik sa boxing. Bilib sa bitaw ko anay mong lulo rin. Kay lagsik mo yung gayo. Kunya, praktisado sad. Oo, tinuda na ni. Kanay nung si Lolo sa di pa na ingon ana ang iyang edad kaniyan to. Kamao yun ang mga mot. Oo, mailhan bitaw. Ay mau bitaw maldito kay na daghan naman na og nakaaway kaniyan to. Kunya rin, saan? Preparado na magkakakarong birnes. Aw, bagtik na kaya na akong komunil. Inikaigo inis na ang tasyo. Sigurado yung ko nga pagkawil-kawil ang iya papangig. Labi na og kombinasyon na ni mo og kumbusyat. Tangiga. Dili lang kay kumbura yung madawat. Masyad yun yan siya staro. Nindot kaya na rin na. Nindot. Daga na ba kayo ang nagginamhinam sa inyong away? Ug daga na sad ang nagpinustaay. Kuan ba? Pustahan na yun na. Kuan nil ba? Simutan mo ba? Asa man ka may pusta ang mga tao? Aw, siyempre. Ni mo gidrin. Ya, ikaw nil. Asa man ka pusta? Aw, siyempre. Di na mo mystery pangutanan na ako rin. Matik na na. Ni mo gid. Kalagyan. Di malas ang mupusta ni Tasyo. Sigurado yung mula gubok ang ilagi pusta. Biyaga estasyo ining tapara rin eh. Bisag lugruhan pa. Usar ni kawintik nil. Sukarap lagi na dayon. Pero rin, nakoy hangyo ni mo ha. Hangyo, asaman? Patangaw na ko diya og 20 mil bi. Kay doon ako'y hagdon. Si Brutus. Ako tong hagdon kay sukar hul ba ito? Brutus. Brutus ba? Kung pani kontrang papay. Sigurado ko nga adto to siya pabor ni Tasyo. Sige. Hagda siya og 50 mil. Sige. 30 mil. 30 imo, 20 ako. Sige. Ina kung napailaim sokol. Napailain akong 50 mil diri. Sige. Kanada. Muna akong gusto. Lunes na siyo, lunes na. Upat lang kadlaw, birnis na. The moment of truth. Oh, come on. Practice sa topics. Ayaw. No, siya, no. Ugmana. Di mayo nga ka ng istrito na to tibok si Mana. Palabyo na to sa kadlaw. Nya, ini kawibes, pahuway na ka na. Karon di ka ma-overtraining. Double L. Mo ba? Oh, come on. Iyon na magina. Kinalan nga, relax na ka. Aron mapundo ang imong kusog. Gusto ko nga mulangoy sa puppets. Ha? Ugmana. Langoyon ako ng Picasso ba? May bakang mulangoy siyo? Oh, come on. Ayaw kalimot, Pitch, nga paborito kinako ng swimming sports. Kanatos gamay pa ko, pirmi kong mudungan ni Papa nga mulangoy sa swimming pool. Tuoday no? Dato mo di kagikan. So, nagamay pa ko, gikan ko spirono, babotos pirsayas, linangoy. Gani. Juan, naunong lang to. Naunong lang to langoy, Pitch, tungod kay, ay, magkuhan manggod tungod sa nitabon ako ba? Eh, kung pa, sige gapon kog langoy sa swimming pool ni Lolo, eh. Aha, nagbata gini kag langoy siyo. Oo, tinaw na. Oh, come on. Magkapataas na siya sa hangin na to, Pitch. Mao rin purog makikaglawas siyo. O sana sa akong technique, Pitch, nga nung taas ko hangin. Dako gini kikagbitahan ni Renato siyo. Lupuigon gini mo siya. Oh, come on. Makita mauna niya ni Katag ba? Makita yung scatter na ni. Kanang sige niya upang hambog sa uban. Mawawa niya na siya. Oh, come on. Nakatungo ka naman kong balita gikan sa iyang kampus yun. Kadili ko na kaabtag first round. Oy, double L. Double L. Oh, come on. Yatira. Base nung iyang gibali. Yaw palupin siyo, ha? Timan ilang subject tong gitudlo na ko nimo. Ready na kayo, Mitch? Ayo! Oy. Yay. Yay, wapalibak ko dyan. Wapalibak ko? Ayay. Kuyog niya si Noy Felix. Uy, si Felix na ka. Yeah. Uhay. Nasi uhay. Grabe lang ka na ako. Tasyo! Ipito!
Oh, dana rin. Manawag kami. Unsa na rin? Niya, kuyog na ko si Noy Felix. Uhay. May buntag. Nilixpi. May muntag sa Tasyo. Ay. Sa may ato'y kalaga ninyo. Ha? Juan, niya misyo kay ato nang i-final ang atong kasabutan. Gusto na ko nga si Noy Felix mo'y atong himuong referee. Ha? Ikaw, Noy, Lixpi? Oo, Tasyo. Ako mo inyong referee. Uy, sigurado ka, Noy? Oh, ay kamala ka. Tasyo. Patas kay kong muripiri, ay. Wa ko'y napigan. Makiangayon kay kong nga tao. Felix ko ni. Juan Ilalis, Noy Felix. Mabitaw nga gihapit giti ka sa inyo. Kay ikaw gyud akong nahuna-hunaan nga himuong referee. Salamat. Salamat sa lig nato. So, reglado na. Wa na tayo reklamo. Final na nga si Noy Felix ang atong referee. Saman, okay ba kasyo? Tapa. Ikaw gay mo repere ni Felix? Oo, ako. Apatas kay kong modisyon, oy, Tasyo. Wa mo ang kabalakan. Naplain. Pasensya na ka, si Felix, ha? Huwag mo protesta, siguro ko ana, ay. May no anak. Ha? O siya protesta? Wa mo isalig na ako? Salig man, oy. Kuan good. Ayaw ba mo kalimot, ha? Nga amahan kong Lolita, ha? Ayaw mo Kanang kalimot. Noy Felix, di Lixpi. Ay. Double. Okay na, Noy. Wala problema, ha? Sige, ikaw na yung official referee na mo. Aw, kana ba? Ko desisyon, Tasyo. Pagkanabol. So, okay na gina. Wala na tayo problema. Okay, ariglado. Okay. O ako na, Lixpi, ako na. Okay, ariglado. Karong Biyernes, ha? Kita-kits ta sa bakahan. Okay. Bueno, di na may maglugay. Bueno. At ito na may tasyo. Bueno. Reflex. Bueno. Abogado na ba na? Anong misugot bang kasyo? Pili na tadanin. Kalma lang, Pitch. Kalma lang. Mudaog na lang kita gapon, ani. Gawin sa manay mo pagsiguro kung, ha? Guguyon tani, Noy Pili. Guguyon ba kayo? O kamo. Dahil ako piyansa to, kay double L sa to. Double L to? Bisa kung saan pa niya gugoy, ha? Kung maigo na si Renato sa kung kumo, wow, sigurado nga mugwa ang iyang espiritu, Pitch. No. Dako, magyod ang akong pagsalig di mo siya. Basta. Kinalan nga, man-knockout yun di mo siya. Ha, o lagi. O kamo. Saling lang ako, Pitch. Ayaw na pagduha-duha. Mamusta ta, Lolita. Glinda, aron makadaog ta. Kinigid si nanay, no? Tudluan kita ng sugal nga dili man ko hilig, ana. Ay, kausara man na. Ay, kausara. Di magod na pirme. Tagsara kay na mahitabos at tong dapit. Ay, nga dunay buksing. Asa man dahi ka mo pusta, tiya? Ay, ayaw pagsaba. Ayaw mo pagsaba, ha? At ko mo pustang tasyo. Sige, tiya. Mupusta sa kong apil. At tuta ni tasyo mupusta. Abababa, ambin na nang imong pusta, be. Oh, nakoy 500 siya, oh. Way! Ay, kagumay! Wano di kay lain. Isiyot ng tinigom ni mo. Isiyot na! Be, pawama lang ko dati, be. Ako lang niya kailisan. Ay, sige. Pawamonti kag, trismel. Sige, tiya. Okay kay kuhana. O, ya, ikaw, Lolita. Pusta na. Dili lagi ko, nay. Mutanaw ko silang away, uy. Ay, kabate. Ko nang pusta. Daday! Felix na ka! Felix na. Nindot sa nada. Anak ko'y balita ninyo. Oh. Ako na'y official referee ugma sa away lang ni Renato Tasyo. Oh, unsa? Ay! La! Nganong ikaw man, Felix? Felix na guni. Ako may nailang Tasyo, Renato. Ila ka ng kabubuton mo eh. Ay, dili na maayo. Mo protesta ko, anak. Kalain sa mo. Nga na mo protesta man ka, ha? Nga ilam na pagbuot. Ay, kadakog binuang anak, Felix. Oy, naibawag ko. Nga to kami pusta ni Renato. Klaro
Parex na kay nang imong padaogon si Nato, ay. Uy, lumoy. Patakal kang yawit yan, daday lang. Baan mo patakal yawit? Kung kinusay, matukay ang nila natural. Mo na mapildi. Nga mo sa padagon ng mapildi. Tukay ang... Tukay ang... Ay, kuwang kong pagsalig ni mo, Felix, ay. Basta mo protesta dyan ko, anak. Ako nga tuos na estasyon rin ako. Ala, bumbuang. Sige, protesta nito. Tukay ang karon. Nay, tay. Protesta nito. Ayaw naman paglalisbahin, anak, bi. Maglalis na sa dunya mo anang butang away hinungdan. Ay, ani na lang. Oh. Badlungan lang imong inahan nga kuwang sa paminsar sa utok. Ay, kuwas pamisar. Tukay ang karon. Ay. Ha, ilumdahay, luma. Ako gani maglagot, tukay ang karon. Igugi ka sa akong walo. Walo. Uhay! Walo. Nang hagad ang away. O, tanawa ragod mo. Nay, tay. Kunti karon. Nay, paminaw sa ragod mo, tay. Unya na lang ko mo anang sumbagay, bi. Pahumanaw na ninyo boxing si Tasyo o Renato. Nya, ni guman nila, mahimog ka muna sad. Ayay. Sugot ka, Nay? Sugot ka? Kinida. Sugot kay ko na Lolita. Tukay. Tukay ang Felix na. Yati liluan sa na. Yati liluan. Yati. Sige. Ay. Oh. Kita sa niyo ngay mag-boxing na dahi. Nagaad kang partida. Sabi. Bisan. Usaray kamot lang ako. Usay kamot. Kamoy ha. Bugiro. Bugiro ni mo. Tanaw daw niya kung makadaog bagyong kanako. Uy. Hay, paminaw, Felix na. Minaw ko. Basin, makamongho ng imong ilaw nga gabuliskan. Uhay. Yan. Pwede ng tanalo. Sigurado na atong kadaugan. Kay ako nagisabot si Noy Felix. O anhigid siya pabor na to. Ay, very good. Mayo na to. Mayo. Nalipay kay ko ang balitada. Ako ginigihimulo. Tungod na mo. Ay, nalipay kay ko nimo na to. Nalipay ko. Gibati ginako ang imong dakong gugma diri na ako. Siyempre, lo. Tinudanay ko kung apo ni mo. Wala lang bibati gini mo nini. Ako rin yun na. Ako na. Pero, abi ni mo. Ambot, og ngano? Ha? Gonzalo? Ambot, og unsa nahitabo na ko na to. Doon ako'y gustong hinumduman. Pero, nablangko ang akong huna-huna. Ay, naunsa ka baloy. Ay, napaguna-huna og lain, lo. Ang importante nga mo daog-daog ma. Bay na. Sige. Pero, kailan ka ba kumpiyansa na to? Bisag, pabor pa na to ang referee. Kinanglan nga, may lamos yun si Tasyo sa imong kumo. Sobra pa unya sa ilamos ang iyang mahiaguman, lo. Siguro kung matangtang ang iyang mga atuli kung maigo siya iniglambuyog sa kong kumo. Kanya. Muna akong gusto nga mawingig siya o di na magkaila siyang kaugalingon. Kaligri ba yan yung tiyaw ka, uwi? Mulang gaw. Mura gina sila iring og iro. Basta mag-abot na sila sabay, maglalis gina sila permigaw. Nay, mahimuot man ako nilang duhagaw ko. Ngayon saon, pulos man na sila dili magpapildi. Labi nas nanay na. Masuko gyud na kung dili tumanan siyang gusto. Ilabi na kung sugal na isgutan, ambot lang gyud gaw. Maot yun. May gani si Tiyo, no? Kay di sabsugarol. Dili man hinoon gaw. Pero marunong sa nas tatay usahay gaw, uy. May pagkatikasan man sa nas tatay kung malipat lang ka. Pulos na mga tikasan. Ay mo lang. Pero bintaha lang ginas tatay kay naningkamot man gina siya nga makakaon mi kada adlaw. Bitaw, bili pa yagi ko ni Tiyo. Ang kinaayaan ng tatay gaw, dali ra na siyang masuko. Pero dali sa na siyang pakalmahon. O niya, di sa na siya magdumot. Game ra gid kaaya na siya gaw. Mo ni kinaiya niya. Si Tiya ragi maldita kaayo. Kana, tinuod gyud na gaw. Maldita ginas nanay. Og di na siya gusto kon imong badlungon. Ayo! Oh. Uy, Ayo! hala ka, na sila si Renato og si Junel. Uy, dato! Dali, dayon mo din Unsa may among ikalagar nimo ng dads?
Unsa ba di ka tinuod be? Na si Felix mo inyong repere ugma. Oh, bitaw nang. Ngano masugot man ka? Ha? Tikasan ra ba kay na si Felix? Sigurado kong mo paborgyo siya nato. Kay tuara ba na siya pusta? Nang Dutch. Relax lang, makal. Dili. Kaya gugoy. Ah. Makal lang, ha? Kay bisag kung sao nila og tikas, di po na sa kadaog. Akong ipaniguro ninyo nga mapili yun natos nato. Oh, come on. Tarong nga git na siya, ha? Dako ba ya kay kong pusta ni mo? Kung mo daw gani ka, hatagan ti kag miron. Aw, laki ng daday. Salig lang. Bantay. Sigurado na tang daog ugma. Kubrahan lang to dahil mo udah pusta ka. Kubrahan lang to. Hoy. Ah, Doon na kay tudlo ni mo. yay. Ha? Tudloan ti ka. Kani. Para sigurado, muda og yun ta. Unsa mo na nung Dutch? Kana bang imong gloves ba? Oh. Ha? Kanang gloves ni mo? Oh. Butangin nagbato. Bato. Oh, butang para mubagtik na sinaw ni nato. Bato din nga kanang ako bato nga gika sa kuan dulho. Bangag sa iyo. O kamo. Uy, kuyawa sa dana nang ayaw lang. Nganong dali man? Ay, kuan di lang ta manikas nang. Mudaog na lagi hapon ta. Ha? Ay, tasyo paminaw ragod tasyo. Alkansihon lagi ta. Kay ang ibang kontra ba? Oh. Nangandam na nagpanikas daan ang mapilday ka. Oh. Basta ay pa alkansi. Butangin nagbato ang imong gloves para manghuboy ng dagoy ni nato. Relax lang nang dads. Ha, nadaday. Kini dads. Kining akong kumo nang. Oh. For your information. Oh. Bisag di pa ni butangan og bato, mura na nigputhaw kung maigo ang naong ni nato. Guro. Ah. Remember this. Oh. Makatilaw lang siya sa akong left hook, magpangita na siya sa akong right hook. Gusto ko remember. Sigurado ko Remember. makakita siya aninipot. Remember me. Magkakanta din tayo. Come on. Pasilan ta siya. Oh. Hoy, siguro wag yung mudaw ta ha. Wala kay. Bantay ka ha. Kay kung mapildi ta. Aw, di tagyog ka pa na yun no sa amo. Ha? Oh. Uy, ayaw lang sa nang dads. Oh. Sa nang dads eh. Basta, remember me. Paniguro wag yung mudaw ta ha. Mutanaw-gin mi ninyo ugma na to. Salamat kayo ulit. Salamat kayo. Malipayon gyud ko nga makasaksi mo ugma kung kinsa gyoy mo daog na monetasyon. Lipay kay wala. Sa imong paminaw na to, kinsa man kahay nakabintahan ninyo karon? Oh. Well, ako gyud gan. Salawas palang daan, no? Di gyud makabitahan ang Gustasyo, eh. Pero na, paktisado pag yung kayanis na to. Manghinaot lang ko nga malinawon ra ang inyong duwa ugma, Janelle. Bitaw. Pure lingaw-lingaw rin ganing amo alit. Lingaw-lingaw. Abi ninyo? Kaming tanan din excited na kaming mutanaw ra ba ugma? Pero, Let, asa mo pabor ni Nato o ni Tasyo? Sa tinuod lang, doon lagi ko igipaboran. Pero, dili na ko musulti ninyo kung kinsa. Kanang, ako na ba na, Let? Di lagi ko musulti. Basta naaran ninyong duha. Yay. Uy, hala. May ang tagsultihan minimulit kay aron basan nga ma-inspired sad ko kung kinsay among gisuportahan. Pasensya na. Pero, wako'y sultihan ni bisan kinsa ninyo. Basta ako na lang na to. Gusto rin kong malingaw nga magtanaw unya ninyo ugma.